Hello, welcome back sa ato ang sabay pagtuon o linear algebra. So, nagata sa second video ani no. So karon ang atong buhaton is mangita ta og mga examples. Okay. So, last time atong gi-discuss og unsa nang unsa ning vector space. So, review lang ta gamay. So, review. Of course, mag-review ta kay atong limtan naman to. So, basically, ang imuhang vector space, no? Ang ato ang vector space kay naa kay duha ka set. Naa kay sets V and F. Now sa set V na ay operation nga ang pangalan kay na ay operation nga gitawag og addition or so on vector addition na, no? So addition lang sa ta, addition. So kung naa kay blanks diri, ang meaning ng blanks is imo siyang i-fill in. Dayon V cross V, meaning ana isang input nimo aning imong operation nga addition kay duha ka elements nga gikan sa V, no? So mahitabuan ni is kung naa kay element nga x kang y sa V cross V, imo na siyang i-associate sa element nga x plus y og naa pod ni siya sa V, no? Such that makasatisfy ni siya ani mga following na nga mga properties. Una is kung mag-add kag x plus y, parehas ra sa gi-add nimo si y plus x. Kadua, suppose na kay tulo ka buok element sa V, no? Kay kani man gud ato ang operation diri nga addition is para lang ni siya sa duha ka element ni V. What if na kay tulo o upat o lima? So kung naa kay tulo, una i-add nimo sa si x ug y, dayon usa nimo i-add kang z. Kay parehas sa i-add sa nimo si y ug si x. Okay, ang tawag na kay associativity. Ang ikatulo na to nga property is katong gitawag na to og existence sa identity nga property. So mo ni siya. So kibali kung naay nag-exist, no? So naay nag-exist nga unique. So ang pagbasa ani kay naay nag-exist nga unique siya, unique nga element. Naay nag-exist nga unique element, no? Na nag-exist nga unique nga element nga panganlan nato og 0, na siya kang V, such that kada kuha nimo og x sa V, ang imuhang x plus 0 is equal to x. Sunod is ang ikaupat nga property is kada kuha nimo og x kang V, no? Magbasa mo is kada kuha. Okay? So ang kaning murag A nga baliktad niya na ay exclamation point ang pagbasa na kay nay nag-exist nga unique. Nya ang kaning baliktad nga A, ang meaning ana is kada kuha or kada sulay or kada testing. So kada kuha nimo x na ay nag-exist nga y element sa V, such that si x plus y nimo is 0. So kani ang pagbasa ni nato ani is na ay nag-exist. Na ay nag-exist lang. Pud unique, no? Unique kung siguro ni siya dito. Na ay nag-exist nga unique. Atong i-check na ba? Basta ko nalimot. Okay, for each element x in V, there exists an element y in V such that x plus y is equal to 0. Okay. So, ay nag-exist ana pagbasa such that x plus y is equal to 0. Sa set V pa na siya. So, balik ko na to. Ang vector space kay naa kay duha ka set. Okay?
Ang kato nga sets kay V og F. Ang set V na to kay naa siya'y operation nga ang gitawag is addition. Wala kita kabalo specifically unsa ni si V ug unsa ni si F. Pero basta kay naay set ang vector space yun is duha ka pares nga sets V ug F. Nya naa pod siya duha ka operation. Ang isa ka operation kay gipanganlan nato addition, unyang isa kay gipanganlan nato og multiplication or scalar multiplication. So 2 sa set V og F naay operation nga ang tawag kay na ginatawag og multiplication or scalar multiplication na. So ang kaning scalar multiplication is kuan ni siya, duha kani siya ka blanks ana nga nag-operate siya sa F cross V, unya mamap siya kang V. Ang pasabot lang ana is kung magkuha kag element anin niya panlatog A ug si X, then i-associate nimo siya sa element nga ang yang dagway is AX, niya na po di siya sa V. Mura na siya such that kani nga properties ang iyang ma-satisfy. Number 5, unsa to, balik ta dre. Number 5 is katong identity element sa V baka sa ba matawag mo siya identity. So kada kuha nimo og X ni V, ang 1 times X nimo is nay nag-exist dapat. Nay nag-exist na siya. Ano to, og unique ba? Nagsulti ba dali nga unique? Unique ba siya? Wala sa nagsulti unique. Basta kay naay nag-exist lang. So naay nag-exist nga element 1 ni F. So basically wala ta kabalo unsa nang 1, basta kay gipanganlan lang nato siya 1 kay mura man gud siya 1 pero dili gid siya specifically 1. So naay nag-exist nga element nga gi-denote nato or gi-symbolize nato by 1 nga element ni F such that kada kuha nato og X kang V, no, ang 1X kay just X. Number 6, ang ikadlo ka unom na to is kaning associativity sa scalar multiplication. So sa number 6 is pwede nimo i-multiply daan si AB usa si X, pero parehas na siya sa i-multiply nimo daan si B kang X usa si A. So si A diri og si B kay naa kang F, nya si X nimo kay naa kang B. Next, number 7 is katong tawag nato og left distributive property sa scalar multiplication over addition. So na kay A plus X, A times X plus Y, parehas na siya sa AX plus AY. Note, dili na siya necessarily nga ang AX is equal to XA plus YA. So careful ta diri nga part. Careful ta ni diri. Next is number 8 is suppose na kay duha ka scalar nga imong gi-add X, para pwede nimo siya i-distribute from the right, no? AX plus BX. So careful gyapon ta. Dapat sa right ang vector or kani siya kay element ni siya ni V, while kaning A ug B kay element ni siya ni F ug element pud ni siya ni F. Okay, balik ta. Okay, wala na. So ang mahitabo karon is kung si X nimo ug si Y kay element ni V, ang imong X plus Y kay element sab ni V. Okay? Ang tawag ani kay sum of X and Y. So, tanaw na to dre. Sum of X and Y. Okay? Good. Sum of X and Y ang tawag ani niya.
Unya kung na kay A nga naa sa field, unya si X nimo kay naa kang V, ang X times V kay naa pod sa V. Unya ang tawag ani kay product of A and X. Okay. Sa gisulti na ko ganina, kani siya kay kuan ni siya, abstract ni siya nga ideas. So, kay abstract man, grabe ni siya ka general, wala diyan nag-isulti specifically kung unsa gid ang video, unsa gid na siya nga specific nga set. So, ang pangutana karon kay naabay mga sets nga nag satisfy ani no. Nabatay makita nga sets B ug F. Unya si B kay butangan na to og operation nga addition. Unya ang V ug F kay butangan na to og operation pod nga pangalan nato scalar multiplication nga makasatisfy ani tanang mga properties na atong gipanglista diri. Kay kung wala na siya sense unsa pa may sense ani o wala man day objects nga nag-exist nga makasatisfy ani. So ang atong buhaton karon is mangita tag examples. So examples. So what if ka una no, tama day. Una pinanglan na to og V og F. So sa atong buhaton ani, suppose nga to ang F kay kuan. Suppose nga to ang F kay butang na to ang F dapat ri amang good is field. Okay. Now, kamutan na mo sa definition sa field. Ato sa nang i-double check. Definition of a field. Mathematics course. So, tanaw na to. Asa man na niya itong tanaw. Field. Wikipedia. Definition: informally, a field is a set along with two operations defined on the set. An addition operation written as A plus B and a multiplication operation written as A dot B, both of which behave similarly as they behave for rational numbers and real numbers, including the existence of an additive inverse for all elements A and multiplicative inverse for every non-zero element B. So, ang iyan ang pasabot is kung si F nimo is field, mura siya og rational numbers o mura po siya real numbers. Nga naa siya duha ka operation, addition o multiplication, where na ay additive inverses o multiplicative inverses. So, muna yung definition na to sa to ang field F. Okay. Balik ta. So, suppose karon nga to ang V kay kuan. V na to kay N, no? Ug ang F pod na to kay N. So, kung si V na to is equal to N, ang elements aning N na to is 1, 2, 3, 4, 5, and so on. Similarly, ang ato kung F is equal to N. So, ang elements ani is 1, 2, 3, 4, 5. So, una na tong requirements ani is si V kay bisag unsa lang sa nga set. Wala siya nagsulti specifically nga unsa gid dapat ang set. Pero sa F, iyang gisulti dito nga dapat field CF. So, ang field nga F kay naa siya operation nga addition ug naa po siya operation nga multiplication. Ug dili lang naa po siya subtraction ug naa po siya division kay makakuha man ka og multiplicative inverses. Now, pangutana karon kay sa F nato diri ang N, maka-divide ba ta? No? So for example, magkuha ta og element sa F. Ang 1
ug 2 kay parehas naa sa f na to which is equal to n. Karon kung pangutana na to is divide naman gud nga literal na to pasabot ani is ang 1/2 ba kay naa kang f, naa ba siya kang f? Ang answer is wala, no? Answer no, tungod kay ang mga elements sa tuang n is mga whole numbers man, while ang 1/2 is wala kang n. So dili pwede ni siya nga example. So this is a non-example. Why? Tungod kay dili field si good ni tao. Dili field ang f which is equal to the set of all natural numbers. So dili pwede. So unsa atong buhaton ani? Dito taglain. So another example. Suppose ang v na to kay is equal to n ra gyapon, which is natural numbers 1, 2, 3, and so on. Unya, ang f na to karon is the set of all rational numbers, no? So, rational numbers include ang natural 1, 2, 3, 4, 5, negative 1, negative 2, negative 3, 1/2, 1/4, 1/5. Okay? So, ang pasabot ani ron, ang atong pangutana ron is field ba si f? Pwede ba ta maka-divide, maka-subtract? Nya, pag mag-divide ta o mag-subtract, ang katong panila is naagap sa q. So, for example, kasi i-multiply nimo sa 2 para mahimog 1. So, ang i-multiply nimo sa 2 para mahimog 1 is 1/2. Ang 1/2 ba kay naa sa q? Which is true, no? So, in fact, kung si x nimo is naa kang q, nya si x nimo is not equal to 0, then si 1/x nimo is naapod kang q. So, good, meaning pwede ta maka-divide. Next is, unsay i-add nimo kang 2 para mahimo siya og 0. So, ang i-add nimo kang 2 para mahimo siya 0 is negative 2 equals to 0. And then, negative 2 is, of course, irrational number. So, check. So, in fact, no, kada kuha nimo x kang q, ang negative ni x is naapod kang q. So, mo follow nga si q is a field. So, kani siya, kani tanan mo imply nga f which is equal to q is a field. So, good sa tani nga requirements nga dapat si f na to kay field. Next is kaning v na to nga set which is n gyapon which is equal to 1, 2, 3. Now, naa naman tay sets. No? Ang sets na to nga requirement is, so na ato ang requirements diriya para makakonstruct ta o vector space is 1 na kay sets v and f, si f kay field. So check na ta. Number 2, addition nga operation. Unsa atong ihimuon nga addition operation karon sa ato ang addition operation sa v? Kani ato ang next requirement. Unsa ato ang addition operation karon sa v? Now, note ang ato ang v ba? Note ang ato ang v is 1, 2, 3. So, pwede ta mag-add og katong usual. So, butang ta nga ang ato ang pilion, assume that ang ato ang pilion use the usual nga addition. Usual nga addition. Katong nahibawala ni mga additions gikan pag elementary. So, kung katong usual nga addition ang atong buhaton is naatay 1 plus 2 which is equal to 3 is element gyapon siya sa n. So, check. How about tanto, for example, ang 100 plus 100 is equal to 200, of course, is nagyapon siya sa n. Check. So,
Ang pasabot ana is atong gusto ma-satisfy ang requirement nga kinahanglan diri sa addition, no? Sa set nga B, naay operation nga gitawag nato og addition. Okay, magkuha siya og duha ka element sa V, unya pag i-add nimo siya, ang result is element gyapon siya sa V. So okay na to siya kay kung mag-add ka og natural number, ang result is natural number man pud to. So goods ang ato ang gi-define nga addition. Next is ang addition nato nga gi-define dito which is usual is automatic commutative, meaning ang 1 plus 2 o 2 plus 1 is parehas ra 3. So dili mag-matter ang giunsa nato pag-add ang order sa addition. So goods na ni siya. Next is commutativity, or associativity, which is also tinuod kay tinuod man po ni siya sa set of all real numbers. Ang pangutana karon kay kaning number 3. Naabay nag-exist nga element sa tuang V nga gitawag na to 0 such that kung i-add na to siya sa bisag unsa nga element sa tuang V, ang result is katong nga element gihapon sa V. So for example, atong pangutana karon is okay, ato sang checkan ang list, no? Check sa list. Number 1 is x plus y is equal to y plus x is good. Next nga list is si x plus y, i-add nimo daan ang x ug y usa i-add mo ang z is pares ra sa i-add sa nimo si y ug z usa nimo i-add kang x is good. Dirita sa number 3, naabay nag-exist nga unique nga element nga gipanganlan nato og naabay nag-exist nga unique nga element nga gipanganlan nato, gipanganlan ha, wala na nagpasabot nga literal nga zero nga element sa V such that kada kuha nimo og x sa V, ang x plus 0 is equal to x. Naaba ni. Naabay nag-exist ani. So, itong buhatan ni is si n, no? Si n ba na to is 1, 2, 3, and so on. Muna siya ang ato ang V. Naabay element diri si n. Nga, kung i-add na to kang 1, ang result is 1 riyapon. So, 1. Unsa i-add nimo kang 1 para ang result is 1. Unsa i-add nimo kang 2 para ang result is 2 ra gyapon. Now sa usual nga addition, ang atong nibal-an ang i-add na to dapat ani is 0. So mag-add dapat tag 0. Katong literal nga 0. Ang problema kay ang 0 wala man sa n. Pero ang 0 kay wala sa n. Okay? So meaning, wala na satisfy ani ang condition 3 sa addition. Diri siya nasami. So, magpasabot ni siya. So, ang pasabot ani is, kung si V ang imuhang, kung ang V nimo is equal to n, o si F nimo is equal to Q, unya ang imuhang addition, no? Addition on V is the usual addition, then ang pair, no? Ang pair nga V, F, ug katong addition is not a vector space. Dili siya vector space tungod kay tungod ani wala kay makita nga element sa V nga unique. Nga kung i-add nimo sa 1, sa 2, sa 3, ang result is 1, 2, 3 ra pod ug so on. So dili siya vector space. So ngita na pud taglain. So another example. Check sa nato, basig lampas na ta sa 30 minutes. So another example. Suppose nga to ang V kay si n ra gyapon pero dungaga na to si n ra gyapon set of all natural numbers pero dungaga na to 0. Nya si f na to kay rational numbers gyapon.
So, kung si n, dungagan mo na siya 0, may mo na siya 0, 1, 2, and so on. Okay. Now, sure na ta nga field ni. Field. Sure na ta ni. Now, ang pangutangan na ron ani is, unsay angay ibutan na to ani nga addition operation. Unsa atong i-paris niya. So, naanatay sets, no? Ang sets na to is goods na. Next is addition na lang. Addition defined on B equal to 0, 1, 2. Now, butang ta nga, ang addition nga i-define na to ani is usual gyapon nga addition. Usual addition. Kung usual nga addition, automatic ang katong commutativity x plus y is equal to y plus x kay goods naman to daan sa ibabaw sa ikaduha na itong example. Next is katong associativity, goods na pud ni daan kay goods naman ni daan pud sa ibabaw. Okay. Ang ato ang number 3 karon is dito sa atong ikaduhang example nangita ra ta og 0. Now karon kay gidungag naman nato ang 0. Naa naman siya sa 0. So okay na. Na tayo nag-exist nga 0 nga element sa B such that for all x nga naa kang B, si x plus 0 is equal to x. So, goods na siya kay gidunghagan mo na itong 0. Next, ani is number 4. Okay. According dito sa number 4 is kadakuha nimo og x kang B na ay nag-exist nga y kang B such that kung i-add nimo si x ug y, ang result is 0. 3. So, kadakuha nimo og x kang b na nag-exist nga y kang b such that si x plus y is equal to 0. Naa ba? So, for example, kung ang x nimo is equal to 0, then 0 plus 0 is equal to 0. So, kani imong himuong y. Set this as y nimo. Goods na siya. Now, butang ta nga to ang x na pod karon is 1. And find or mangita ta og x plus y is equal to 0 or kaning imong x plus y kay 1 plus y is equal to 0. Ang pangutanan nimo karon is nag-exist ba ni? Naa ba nag-exist nga y such that pag i-add nimo si 1 ug y ang result kay 0. Okay, note gyapon na to ha nga usual ni siya nga addition. Recall usual ni nga addition. Usual ni siya nga addition. Kunya nga to ang set B karon is 0, 1, 2, and so on. Kung usual ni siya nga addition, ang gipangita na to diri ang y. Mo-imply na siya nga ang gipangita na to nga y diri is negative 1. Okay. Kaso, pero ang negative 1 kay wala kang b. So wala siya kang b. So mo-imply ni siya nga ang ato ang pares di ay nga b is equal to n union 0 and no f is equal to q, which is automatic field with usual addition. With usual nga addition is not a vector space. Dili siya vector space tungod ani, dili siya tinuod diri na part. So dili siya vector space tungod wala niya na satisfy ang 4. So ito no, itong gaina is wala na satisfy kay wala ang 0, karon na pod wala na pod niya na satisfy ang 4 tungod kay walay negative 1 or walay negative 2, negative 3 diri asa to ang set B. So atong buhaton nato ron is atong idungag ang mga wala. Atong hinay-hinayon og dungag. So another example.
So, i-set na to, set v to be equal to itong mga negative na numbers, no? So, example, negative 10, negative 9, negative 8, negative 7, negative 6, negative 5, negative 4, and so on, until negative 1. Ayun, i-union na to dra sa iyaha ang set of all natural numbers. Then, iset ato pa yung union ang 0. So, may mo ano siya o negative 10, na and so on, na kay negative 3, negative 2, negative 1, 0, na kay 1, 2, 3, 4, and so on, 10, and so on, up to infinity. Okay, muna ito ang V. Tayon, set F to be the set of all rational numbers, which is a field. Sure na ta nga field ni siya. Ato na siyang gibalik-balik, pero sige lang, para lang gid mo stick in sa to ang una-una nga field na siya. Okay, dayon mag-set ta. Okay na ni ang sets. Sets goods na ta ni. Ang addition na lang. Set addition as the usual. Set addition as the usual nga addition. Katong may bala na to nga addition sa elementary and high school. Or katong gipanggamit na to sa first example, second example lang to. Kani dire. So, automatic na kay x plus y is equal to y plus x tungod kay ito maning operation sa ikaduha. Gibalik lang na to. Next is katong associativity. Check na ni siya. Automatic. Number 3 is katong 0. Okay na to. Nag-exist na to siya. Kay gidungagan na nato ni siya 0. Katong mga wala atong gipangdungag. Such that for all x in V, x plus v, x plus 0 is equal to x. Check. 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 So, number 4 karon is katong mga inverses, no? So, for all x nga v, element ni v, ay nag-exist nga y kang v, such that kung i-add nimo silang duha, ang result is 0. Unya, ipangdungag mo na to ring mga negative sa kada natural numbers. No? Idungag na to. For example, ang negative, ang 1. Kung si x nimo is equal to 1, si y na to, which is negative 1, kay parehas sila na sa v. And si x plus y na to is equal to 1 plus negative 1 is equal to 0. So, goods ta sa x equal to 1. How about kung ang x na to is equal to 2? Naabot, no? Kung si x na to is equal to 2, ang y na to is equal to negative 2 is naapod sa v. Kunya, kung i-add po na to sila, ang result is 2 plus negative 2, no? Is equal to 0. So, check na siya. In fact, tinuod na siya sa tanang positive nga natural numbers. Tinuod na siya. Kung ang x nimo is 0, ang imong himutang nga y is itself. So, v and x plus y is equal to 0 plus 0 is 0 ra gyapon. Next is kung negative. Kung ang x nimo is negative 1, ang imong ibutang nga y is 1. May element gyapon sa v. And ang x plus y karon is na kay negative 1 plus 1, which is equal to 0, and so on. Klaro na siya. So, automatic, kani siya nga part diri is check. So, okay na ni siyang number 4. Now, napabatay laing dapat i-satisfy. So, kailangan na itong i-satisfy. About addition, wala na. So, ang next na itong i-satisfy karon is kaning sa scalar multiplication. According to sa scalar multiplication, na ako way 1 sa f. Kada multiply na to o 1 sa bisag unsa nga element ni v, ang result is katong v, katong element gyapon ni v kani, no? May nag-exist nga 1 such that kung i-multiply nimo siya sa bisag unsa nga element ni vx, ang result is x gyapon. So 1 times x is x gyapon. O kaning associativity. So kung i-multiply nimo ang a ug b, usa nimo i-multiply kang x, parehas ra sa i-multiply nimo si b kang x, usa nimo i-multiply kang a. O kaning left distributive property sa scalar over addition, o kaning right distributive property sa vector or sa x over
scalar addition. So masatisfy baka na siya. So good sa taana. So ang ato ang next karon is scalar multiplication sad. Scalar multiplication. Okay. Ang buhaton na to is iset na to set scalar multiplication. Good sa ni siya. Scalar multiplication as the usual. Itong usual nga multiplication enable na to gikan sa elementary pa. Okay. Kung ano siya to ang usual nga scalar, balik ta. Ang ato ang v kay in fact ang katong mga integers, no? So negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, and so on. Yeah, si f na to diri is q. So condition number 5 is na ay nag-exist nga 1 sa f such that 1 times x is equal to x for any x na kang v. So si q na to baya is naabya diya si 1. So note si 1 na to is na kang q. And for bisag unsa pa imong pilion, no? Bisag unsa pa imong element pilion nga x na kang v which is na subset ka sa q. Note ang ato ang v biya diri is set of all integers ni siya. Ang set of all integers kay na-contain biya kang q. So 1 times x is x gyapon. So good sa ni siya. Next, number 6 is usa to ang condition number 6, requirement number 6 na pabaylain adara associativity, no? Associativity. So next is associativity. Kung magkuha ka og a ug b nga naa kang f which is equal to q, nga magkuha pug kag x nga naa kang v, tinuod ba nga si a times b times x is parehas ra kang a times b times x? In fact, tinuod ra no tungod kay ang v na to diri is the set of all integers man which is subset ni q. And then usual man ni siya nga multiplication. So goods na siya. Next, number 7 is katong left distributive property sa imuhang scalar over addition. So na kay a nga kang f which is q, nga na kay x ug y nga na kang v which is the integers, no? And then again atong balikon na lang para mas mo sink in nga rational number na siya. So na kay a times x plus y is of course ma-distribute ni mo ni kay real number man ning a ug x ug y. Usual nga multiplication ug usual nga addition. So na kay ax plus ay. So goods na ni. Ang number 8 na to karon is supposed na kay a ug b nga naa sa f which is again the set of all rational numbers. Na kay x nga v which is the integers. Ganun siya. Tinuod ba nga kung i-add nimo si a ug b dayon multiplyan nimo og x, ang result is ax plus bx which is again tinuod tungod kay usual ni siya nga addition o multiplication. So kani siya is check. So magbuhat ta og checklist na to, checklist. Okay, sets v equal to the integers and f equal to the set of all rational numbers is check. Good. Kaya na siya. Ang ato ang usual addition on z is check, o usual multiplication on z and q is check gyapon. So mo imply na siya nga ang ato ang third example. Thus, no, mag-triple na lang ta. Si set z, si set q, o katong usual addition o usual multiplication, no? Usual multiplication is a vector space.
So in fact, naay nag-exist nga vector space. Ang imo lang buhaton ang imong set nga B, himuon nimo og Z, then ang set nimo nga F, which is dapat field, himuon nimong Q, nya ang imong addition sa Z kay katong, or V is katong usual nga addition, nya ang multiplication between sa elements ni Q or F nimo og V kay katong usual gyapon nga multiplication. Ang result is a vector space. Okay, mo ni siya ang pinaka sayon nga example. In fact, wala na siya sa libro pero at least natay makita nga pwede ta maggama-gama og ato ang example. And thank you. See you sa next. See you sa next nga topic. Okay.